Bibigyan ng additional incentive ang mga nurses kahit nakadistino o nag-assign sa mga private hospital dito sa Cebu City. 10,000 pesos monthly salary ang bibigay ng Cebu City government. Samantala, positibo o optimistic si DNR Secretary Roy Simato na siya ang COVID-19 overseer dito sa Cebu. Nag-graduate ang Cebu City mula sa enhanced community quarantine sa sunod-sunod na linggo. Si Alan Domingo ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak, nakatutok. I'm very optimistic that the ECQ will be downgraded to general community quarantine. Kooperasyon sa katawhan ang usa sa gikinahanglan sa pagsanta sa COVID-19 aron ma-downgrade ang Cebu City gikan sa ECQ ngadto sa GCQ. Apan doon nagyapay mga nangadakpan nga nakalapas sa quarantine protocol sama na lang sa pagsupak sa curfew. Samtang nagpasalamat ang mga private hospital sa paghahatag sa Cebu City og 10,000 pesos nga dugang binuwan nga sweldo sa ilang mga nurses. We need the help also of the government by providing us nurses and doctors, which DOH has done that. This has to be a concerted effort, and the hospitals, private hospitals, compose a very important component in this fight. Mas gamay ang gidawat nga sweldo sa mga nurse sa private hospitals busa dako na kini og matabang sa pagpasaka sa moral sa mga nurses. Samtang giprayag ni Secretary Simato nga ana gyapon sa critical situation ang bed ug ICU capacity sa mga tambalanan kay 86.6% na kining okupado. Ang isyu sa matambalanan sa Dagbayan sa Sugbog gipangitaan ang solusyon sa atong kagamhanan aron siguradong maserbisyohan ang katawhan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.